mga higala, piliun ta sila, karong eleksyon na, vote straight, Juan Carmen Party na. Sugod sa panagikala, ngadto sa panaghiusap, aksyon na adayon, kausapan ti padayon ta. Dili sulti pa buhaton, buhat pa uy palihokon, Juan Carmen Party na, kagawasan ipadayon ta. Vote Mayor Sonia Pua o Vice Mayor Zaldi Capuno. Ayaw kalimot karong Mayo 10. Maghiusa sa katarong kalambuan natong ipadayon, ang kalinaw magpabilin sa atong kasing-kasing. Isidlak na ang paglaon pa, Juan Carmen Party aniana, kagawasan, kausaban, kalambuan ipadayon ta. Mayor Sonia Pua, Vice Mayor Zaldi Capuno pa, giabagan sa mga konsehales na maating malasigon, kung ihanong matinabangon ba. Konsehal Miguel Bacula, Konsehal Vanessa Bambipo Abelgas, Konsehal Mark Lao, Konsehal Cornelio Lavinte, Konsehal Boy Pacaldo Jr., Konsehal Junaidi Morales, Konsehal Luchi Enriquez Padre Salameda, Konsehal William Budoy Villamor da Anton Jr. Karong eleksyon na, piliun ta sila, vote straight na ta, gikan sa Dawis Sur, Dawis Norte, Kugon East, Kugon West, Paring, Luyang, Puente, Kawarasan, Upper na Timauan, Lower na Timauan, Kantukong, Kantipay, Lanipga, Liburon, Sakon, Kantumog, Hagnaya, Triumpo, Ipil, Poblasyon, Korte, mga higala, vote straight na ta sa Mayo 10. Juan Carmen Party na.